Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus bingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga tagna atong hisgutan, ang ikaduhang bahin sa paglakaw sa dalan, ilalom sa gugma uban sa ikalima nga sugo. Ang ikalima nga sugo nag-ingon, tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan, aron magahataas ang imong mga adlaw sa yuta, nga gihatag kanimo ni Jehova nga imong Dios. Mabasa sa Exodus kapitulo 20, bersikulo 12. Atong nahisgutan sa miaging ka programa, ang gibug-ato niini nga sugo pinaagi sa pagsabot sa pulo nga tahuron. Karon, atong hisgutan ang dayag ug kasagaran nga puntarya niini nga sugo nga mao ang mga anak. Sa unsang paagi nga atong gitahod ang atong amahan ug inahan. Sa atong naandan, ilabi na sa atong nabatasan isip Pilipino, muhimo kita og mga pagmano o pag-amin. Mao kana ang pagkuha sa kamot sa amahan o inahan ug ibutang ang likod nga bahin sa kamot nila dinhi sa atong agtang. Nindot kini nga pamatasan. Aduna poy pagpangayo og katahuran kung magkita sama sa pagsulti nga maayong hapon o maayong buntag. Ginahimo gani nato kini bisan sa dili ginikanan. Dugang pang niini, ang pagtahod mapakita pinaagi sa pagkamasulundon sa mga sugo sa ginikanan, pagtabang sa buluhaton sa balay, ug pagbinuutan sa Pinoy-anan. Apan labaw niining tanan, ang pagtahod sa atong ginikanan mao ang pagkinabuhi nga matarong sa tanang panahon ug sa bisan asa nga dapit. Kini nga klase sa pagtahod magahatag sa labaw nga kalipay sa mga ginikanan tungod kay ilang napamatud-an nga maayo kaayo ang ilang pagmatuto sa ilang mga anak sa dihang anaa pa kini sa ilang mga kamot. Sa Episo kapitulo 6 bersikulo 1 nagasulti, kamong mga anak, kinahanglan managsugot kamo sa inyong mga ginikanan diha sa Ginoo, kay buhat kini nga matarong. Giklaro sa maong teksto nga managsugot diha sa Ginoo. Sa ato pa, dako kaayo nga posibilidad nga aduna usab kasaypanan ang atong ginikanan. Mao kini ang mga binuhatan o mga pulong nga ipatuman sa mga anak nga wala mahisubay sa mando sa Ginoo. Niining bahina, dili kini kinahanglan pagasundon. Apan, dili pasabot nga wala na nato sila gitahod. Ato silang gitahod, bisan dili nato masunod ang sugo og binuhatan nga dili subay sa pagkamatarong o kamatuoran. Tungod kay pinaagi sa atong pagsunod sa kamatuoran o pagkamatarong, ato silang madala ngadto usab sa insakto nga dalan. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong tahuron ang atong mga ginikanan. Ug ang pinakalabing nindot nga pagtahod kanila mao ang pagkinabuhing matarong og Dios nun bisan asa o bisan kanos-a. Kini nga klase sa kinabuhi ato lamang mabatnan kung kita giniyahan sa pulong sa Dios, pinaagi sa pagbasa niini ug pagkinabuhi sa mga pulong niini. Busa, dili nato kalimtan nga atong ipagamot sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios, sama sa awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Sa Salmos 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon. Ug hinaot, ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon.